Last na kong upload nga luto kay bawo ko daghan sa ato adere nga nakahibaw o nakamao na mo luto tungod ato nga recipe. Busa karon tudloan ta mo og lain na sang butahe nga bag-o ninyo ang nakit-an o bag-o ninyong maluto. Una karong adlaw o bani ko ninyo kay naa tay special kaayong lutoon. So una, syempre kung moingon kag luto dapat na agyud kay mga ingredients. Pero kung speaking of ingredients, dili man gyud ta makapalit kung dili ta manarbaho. So dapat manarbaho kay da mukugi ta para makapalit ta og unsa ang ato ang gusto, kay dili man pwede nga mangayo ra ta. Una ang gingon ako sa inyo ha, sa dili pa ta magluto dapat mangita o sa tagtrabaho para makaluto ta og unsay ato ang gusto. Dili sad sa ingon nga kung makatrabaho na ka, makakwarta na ka, dili oy ang imong unahon na magpaabot ka og pila ka adlaw para makasweldo ka. Mao na mukugi ra gihapon ka para makapalit ka sa imong gusto, hangtod makaingon ka sa imong kaugalingon nga kung makaluto ka, makaingon ani ka aw automatic mabusog ka. Mao na akong giingon sa imuha nga kung bati gihapon matag adlaw, bahalag kapoy na kayo sa imong pamati diha. Kung bati ra kay walay kwarta gyud nga gipamunit diha sa kadalanan. So ingon ana ra kung kugihan ka automatic tanan nimong cravings makaingon kayo gag satisfy oy dami kaayo sa pamati sa kaon nimo nga ikaw mismo ang nagkugi. Yeah, speaking of makatrabaho ka, kung makatrabaho na ka dili na ka masigreklamo ha. Ingon ana ra na siya carrots gikan sa basurahan lami kayo ni. Pero sa sige na itong pang panarbaho, normal lang yun ang bation ta og ingon ani. Kinsa na? Mao nang dili pasabot nga nakatrabaho na ka, makapalit na ka og unsay imong gusto, makalaag na ka, kung gusto ka magminyo na ka, dili oy. Kung makakita kag trabaho, dili pasabot nga mapalit na imong gusto. Mao nay rason para dili ka mosurrender. Kasi nagtuo ka kung makatrabaho ka, makapalit na ka sa imong gusto. Or basin gatuo ka kung makatrabaho na ka, makapalit na ka og unsay imong gusto, makaadto na ka og unsay imong adtoan. Dili oy gihatagan kag trabaho para makapalit na ka og tambal nimo. Pero sa tinuod lang ang importante gyud naagay trabaho para dili nakapabigat sa inyo. Mao na nga ang tambag nako sa imuha ko, aduna na kay trabaho, higugmaa ang trabaho, ayaw na imong katrabaho. Ana lisod kaayo mangitag trabaho karong adlaw. Mao na kung naa kay trabaho, dili ka magpinakloy, di ka magsigreklamo, dili mo undang sa imong trabaho kay na kay trabaho. Ngano man kay kapoy imong trabaho. Unya kung wa kay trabaho mangita sa kag trabaho. Mao na kung kapoy imong trabaho unya mo undang ka sa imong trabaho, unsaon man nimo pagpalit sa imong mga ingredients gusto mo ka magluto. O di ba? Niya kung muna kasi mong trabaho, dili jud ka makakaon, magutman ka, bation na sa ka. Ingon ani. Kinsa na? Ora to unta naamoy nakatunan sa akong giluto. Mao ni akong giluto karon. God bless sa inyo hatanan.